Mga igsoon Huda ni Kristo. Mayong gabi kinatong tanan. Ako sa pa, niya na sa pitakaroon. Alang sa atong mga pagpanubag sa mga putanak mga atake sa malalaing tinuan. Diin ang doktrina, ang atong mga doktrina sa Santa Iglesia Katolika gisupak ug maayo kanila. Kay matud pa nila ang doktrina sa Iglesia Katolika dakong sayop wala sa Biblia. Kining mga pamasangil ni atong kaigsuonan kung magpadayon kini unya og di na ni tubagon o kining mga bakak ni ato tubagon mahimo ba ning tinuod ni atong tawo nga dili masayon. Kaya ang bakak gabalik-balik mahimo da tinuod sa mga tawo nga masayon. Apas sa di pa sugod mag-ampo na kita ngadto sa Dios nga ta mapahigayon nato sa mahusay matinaw nga pamagi. Mag-ampo ta. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Angel of God, my guardian angel dear, to whom God's love commits me here, ever this team at my side, to light and to guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. Kung niya karon sugdan na to ang pagpatinaw sa mga atake sa tanlaing tinuan. Nga tultima karon nga igsuon o kining gitawag og Holy Trinity. Nga sabi siya pa ang Santissima Trinidad. Nga doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Niya lang mga putana. Usar ang Diyos. Husto ang inyong pagtuo. Santiago 2:19, 1:8-6. Ito pa, usara ang Diyos. Yang ano hitabo mang natulong ng inyo. Matupas lang atake na to. At tutubag. Usara ang Diyos apan dunay tulo ka persona. Adunay tulo ka saksi. Ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo. Ug nagkauyon kining tulo. Unsang tulo? Ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo. Ug nagkauyon kining tulo. Asa mabasa 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 7 nga 18. Ang akong amahan nga mo'y naghatag nga nila nga kanako labaw sa tanan ulay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. San Juan Kapitulo 10 versikulo 29 nga 30. Si Kristo ug amahan usara. Nya dunarbay laing mga doktrina sa laing tinuan pud nga si Kristo murang amahan, si Kristo mura sa anak. Muna gitawag og wanis. Usa siya ang amahan ug anak usara. Pagkay mo maning ilang kutloon ning San Juan 10:22-30. Nya sa way pagsusi ba? Way pagsusi kung nganong ningon man siya akong amahan ug ako usara, asa man sila magkayusa. Tupaduhan ni kaparti na di man sila magkayusa. Naigi pag-iusahan. Munipot pasabot ani. Suporta na sa unsang pagkaunsaa natulog ka persona kanang tubig, kanang espiritu, ug ang dugo.
persona bagod ka ng tubig o ko ng dugo. Munang imposible kayong doktrina sa Iglesia Katolika. Muna ilang atake. Kaya nga nung kanang tubig, persona ba na? Kanang dugo, persona ba na? Niya itong tubag. Ang buti pasabot sa tubig na San Juan, Capital City, versikulo 38-39. Nga sumara pa sa giingon sa kasulatan, gikan sa kasing niya ang nga mutuo kanako magdagayday ang mga sapa sa tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang gipasabot ni Jesus, kinini mao ang espiritu nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Muning espiritu hapit na madawat sa mutuo kaniya. Ang espiritu maong amahan. Juan 4:24. Ang Dios espiritu kadtong magsimba kaniya kinanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Unsa ang espiritu mao ang amahan. Sa mababasa sa Juan 4:24. Unsa man dugo? Ang dugo nalukop sa dugo ang bisti niya nga og gingandan siya ang pulong sa Dios. Asawasa Pideg 19:1. Unsa man pulong sa Dios? Juan 1, Kapitulo versikulo 1, ang pulong Dios. Por eso, kinipurgisikutan mao nga Dios. Sa versikulo 14, Juan 1:14, ang pulong na himong tao, kinsa man ning pulong na himong tao, mao man si Dios. Mao ning anak. Mo nang nabasa nato ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. O kining tulo usara. Ya bugos na ilang usag do pagkaut sa ago na. Hinuduming ang person sa Bisaya tao. Sa Bisaya na tao. Ni usa pag usa nga tulo ka person ang tao. Unsa? Di mahimo na ang Dios di mahimo tulo ka tao usa ka Dios. Kay sumala pas Números 23:19 ang Dios dili tao. Muna ilang atake na to. Na sayop, ikson. Ano man? Sayop yun. Ano man tungod kay ang ilang pagtuod nga kanang tanang person tao. Sayop na. Dunay person nga dili tao. Pero ang tanang tao, person yun na. Di malalis ng tanang tao, person. Pero dili tanang person, tao. Sama panitan sa he. Ang sabi ng he, person man na. Kanang ay, person man na. Si, person man na. Pero dili na tao. Referido sa tao. Person. Kaya unsa may person? Unsay person sa dictionary kanayon sa Christian theology, each of the three modes of being God, namely the Father, the Son, and the Holy Spirit. Unsa kuno nga ang usa ka theology nga may tulo ka kinaiya. Ang Amahan, Anak ug Espiritu. Kining tulo usara. Subas mabasa sa Juan 5:7-8. Person, noun, plural, people. Ang noun sa person, sa plural, people. Unya ang persons sa English plural gyapon na pero first, muna kita first person. Singular number. Second person, meaning the third person. Meaning, second person, noun yapon na. Dayon third person, noun yapon. Muna dili tao, pero person. Panagisgutan sa Números 23:19, ang Dios dili tao, naisumpay. Di ay putla ninyo. Ang Dios dili tao busa dili mamakak. Unya si Kristo na makak ba?
Wa man magkaksin ito. Tawag ba ni mong tao? Pagbida. Ang hinay ta, gamito tang mata sa panghuna-una, matod pa sa Pablo. Gamito tang mata sa itong panghuna-una. Padayo ta. Anang kanamong Katoliko, si Kristo Dios ug taong matuod. Ug doktrina kini nga opisyal. Roma 9:5, Jose Payag sa Roma 9:5 nga ang Roma 9:5 atong taon. Basahon ta ang balang kasulatan. Roma 9:5. Roma Kapitulo 9, versikulo 5. Nga payag. Ingon San Pablo, kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod kang tron. Kasi na tao ang Dios nga labaw sa tanan. Mo si Kristo. Sato pa si Kristo Dios dili kay Dios dili kay tao lang kundi Dios sa tumandoy kini ni Kristo. Ang pagka-Dios o ang pagkatao. Muna gitawag tawagan nga hypostatic union. Padayon ta. Kolosas 2:9. Sige, Kolosas 2:9. Kay ang tibok nga pagka-Dios anak kang Kristo Jesus sa iyang pagkatawhanon. Dato pa ang tibok niya, ang tibok nga pagka-Dios nga anaa ni Kristo. Klaro, suti sa Pablo, ni sa Pablo di man makak. Padayon ta, si Jesus bisangpit og laing Dios. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Sa Matthew 27:46. Natutubag mo ni, si Jesus gitagna na nga siya mag-antos sa kiton, patyon, tungod kanato. Isaiah 53:12. Busa pasinugan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan kay nagpakamatay naman siya tipon sa mga kriminal. Gipasan niya ang sala sa daghang mga tao ug siya nag-antos puli kanila ug nag-ampo aron sila pasayron. Unsa di si Kristo? Ang manluluwas nato kita mga tao may nakasala, siya'y nagpasan, siya'y nag-antos sa atong mga sala. Pinagi siya kamatayon sa krus. Munang ingon siya, kisay gibiyaan ni kita gibiyaan ta sa Dios. Nganong nabiya ta sa Dios? Tungod kay nagpakasala man kita, nahimulag kita sa grasya sa Dios. Munang gipasig uli kini ni Kristo. Pinagi siyang kamatayon sa cross. Munang iyang gikutlo ang awit ni Ring David, Salmos 22:1. Nga mato pa, Dios ko, kanong gibiyan mo ko. Pulong kini ni Ring David sa diya si Ring David nga nakasala ngadto sa Dios. Muni pulong ni muni giditok po ni Kristo kay si Kristo lagi iyang gisaw, iyang sani tawag ni iyang gisaw ang atong makasalanan. Siya mo'y representante nato ngadto sa Amahan aron mapasaylo sa atong mga sala. Muna ay gamit ng Diyos ko nagibiyan mo ako. Wala siya biyae. Anong biyahan mas kito ba siya sa manalili ito, ang pulong ilitok niya, pulong katon ni Ring David. Nagyang gikitok kay siya may
dahil siya may nagluwas nato si Kristo man, munang gigamit niya ang pulong ni Haring David, diyang nag-ampo sa Haring David nga sa Dios. Muna iyang gamit ni Kristo. Kay siya man, isip man siya, kay siya nagpakatao man, o siya nag-anto sa makasalanan tungkol sa atong mga sala. Asa basa, Salmos 22:1. Mao nga gikutlo ni Jesus ang pulong ni Haring David, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Salmos 22:1. Ang Diyos hindi mo biya sa mga taong walay sala, 1 Pedro 3:12. O sa si Kristo walay sala, 1 Pedro 2:22. Anong biyaan mo siya? O mo siya sala. Muna nagsuon. Nga, kinanan nga itong susihod ba yung Biblia dito nga unsa itudlo sa atong mga sa nagtudlo na to na binagid kay wa suwa sa Dios uy mo tudlo niya dawatod na to so ay pagsusis ka galingon iyaw susiha gyud susiyo na to kay kandi ta mo susi ang ato rabang giapas ni ang atong kalawasan kung wala ta magsusi niya nagpadayon sa pagtuo bisag dili tinod atong gituan di tinod nga atong mga gibuhat lagi kay sukwahi man sa pagpaldo may tupawag ta nga sa kalawtan. Sud pa ko na Jesus bisangpit og laing Dios siyang pag-ingon ngadto ako sa akong Dios 1:20-17 na si San Juan si Kristo isapit og laing Dios ingon siya pagsulti pag-ingon adto ako sa akong Dios sa tupag iyang sulti nga siya wadto siya sa iyang Dios sa tupag Kristo adunay Dios niya maduha na sila mo ni lang atake na to 1:20-17 tubag na to mo kini isip siya tao manusab naghimo siya kanatong panag-ingnan na human sa kamatayon sa tao matubang kitang tanan sa Dios aron hukman Hebrano 9:27 busa diha sa iyang pagsulti diha siya sa tawhanon kinaiya apan wala kana magpasabot nga nawala na ang iyang kiniya sa pagkadiyos tungod kay gilitok kini ni Jesus ako ba iyang Dios Pidarayag 22:6-7 wala ka na magpasabot nga dili siya Dios kay nisangpit sa Dios tungod kay iyang gidala ang iyang pagkatawhanon kay duwa may kiniya ni Kristo sa pagkatao o pagka-Diyos. Muna ang iyang sa pagkatawhanon itong iyang gidala mo ng sangpit o Diyos kay magtao saman man na to. Pero sa iyang pagka-Diyos wala magpasabot ka nawala ka niya pagsangpit niya. Padayon ta. Sa siyuddan mo ang pulong kauban sa Diyos ug ang pulong Diyos ug sa pulong nagpakatao 1:1-4. Muni nga si Kristo ang Diyos pulong ug ang pulong Diyos pawa ang iyang pagka-Diyos daag po niyang pagka-Diyos ang iyan lang gisangpit diha nagsangpit siya isip siya tao bale supak ilang atake na to musiya po ni siya ang amahan ang bato kansang buhat hingpit kay matarong man ang tanang paagi niya siya ang Diyos na matiumanon putli ug batarong Deuteronomio 32 Kapitulo 32, versikulo 4. Ang amahan, bato. Ang tutubag ko kini. Si Kristo sa bato. Nagsama sila. Ang amahan bato, si Kristo po bato. Ug nanginom sila sa tubig na espirituhanon. Kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato na mikuyog kanila. Ug kadtong batuha mao si Kristo. 1 Corinto 10, versikulo 4. Ang amahan bato, si Kristo sud bato sab, di ba nagsama? Sud nga yung pagsupak na to. Ang Espiritu Santo dili Dios kay sinugo lang samahan. 1:14-16. Ang ama nag-ingon. Ang tubag mo kini. Ang ama nag-ingon nga masugo usab siya. Dili sabton nga wala dabaw na ang tao nga magsugo kaniya. Por iso ang ama nagpasugo sab. Nagunang istorya ang sugo. Dili di Dios, wa na kay Dios. Pasti lang luuya ninyo. Mawa na mo Dios. Ha? Manang hinay ta. Ang ama nag-ingon magsugo usab siya. Yan yung pulong. Aso mabasa.
Isaias 45:11 sa King James Version. Muna magbantay ta. Kay doon na magoy duha ka klase ang sugo. Unsa man ning usa, gitawag kanig mandatory command. Kanang mando bang opisyal tumano isulti mo. Muna gitawag mandatory command. Doon na siya gitawag og supplicatory command. Unsa man supplicatory command? Kanang mahimo ka pagsugod sa mga man nga pamalihog. Palihog kong tunod di api ba kinaram kas duol diha. Mo kanay gitawag og supplicatory command. Sugo gyapon pero dili pasabot nga labo ng anak kay samahan. Mo nagsayop na prinsipyo ha. Sayop na. Padayon ta. Makailaw ta sila kanimo amahan ang bugtong Dios. Juan 17:3. Ta, kahigot tag bugtong Dios usar lagi gyud ang Dios patupay nila. Bugtong nabay bugtong duha. Nabay bugtong tulo. Muna ilang atake na to, ang tutubag mo kini. Akong amahan usara. Ang pag-ingon ni Jesus, makaila unta sila kanimo amahan. Ang bugtong Dios, samar sa pag-ingon, makaila sila nga usa ka bugtong tubig nga nasa baso 1 ug baso 2. Ang bugtong niini ang pagkatubig nga anaa sa 2 ka baso ug bugtong nga pagka-Dios anaa ni Yahweh ug ang sa iyang anak nga si Kristo. 1:30. Muni, masanto pa pag-iyon nga bugtong usara, tiyon ka na, pero diyan sa tulo lagi, nitutan, sama panitan ko. Ang mangga, ang panit, mangga. Ang unod, mangga. Ang liso, mangga. Pero dili liso, mo ang unod. Lahi ang liso, lahi ang unod. Di siya unod ang panit. Lahi ang panit, lahi po ang unod. Dili sila pares ang tulo, pero usar sila sa pagkamangga. Yung ana ba nga isang pula? Ang sinugo dili laban, dili labaw sa tagsugo kaniya, 1:3:16. Ang pagsugo na bahin sa duha, ang una gitawag og mandatory command, ug ikaduha mao ang gitawag og supplicatory command. Mandatory command example, sugo sa opisyal ngadto sa ultimo. Muna ko giyon ganiya. Supplicatory command sugo pabalihog sa anak ngadto sa amahan. Lain pong supak. Ilang atake na to. Ang Espiritu Santo dili Dios. Anas Pedriag Kapitulo 5 versículo 6. Pito ka Espiritu sa Dios, dili Dios. Espiritu sa Dios, dili Dios. Matupan lang Espiritu dili Dios. Tubag, ang gisgutan sa Pedriag 5:6 mao ang mga anghel sa Dios. Hebrehanon 1:14. Busa unsa man ang anghel, silang tanan pulos mga espiritu nga nag-alagad sa Dios o gipadala niya aron pagtabang yatong maluwas. Ikadutubag, ang Espiritu Santo Dios na makakamo sa Espiritu Santo. Kung sa ingon sa Pablo, na makakamo sa Espiritu Santo. Dili tao ang inyong gibakakan, kundili Dios. Unsa kuno, na makak sa Espiritu Santo, dili tao ang inyong bakan, unsam di siya. Na makakamo, kundi dili tao ang bakan, kundi ang Dios. Buhat Kapitulo 5, versikulo 4-5. So pa, ang Espiritu Santo, Dios. Ang makatugad sa Dios, ug ang Espiritu Santo makatugad sa Dios. Wa may lay makatugad. Unya ang Espiritu Santo, makatugad man. Ino na ni mong tao. O ino na ni mong nga, kung sabay, istrutin mo sa Espiritu Santo. Di Dios, ang nakatugad sa Dios, Dios. O ang Espiritu Santo nakatugad man sa Dios. Na ino din mo, dili Dios. 1 Corinto 2:10-11. Sunod ka pangutana. Ang amahan labaw kay kanako. Juan 14:28. Tubag. Ang tanan nga mahimo sa amahan, mahimo sa anak. Nga sa Kristo, anak nga si Kristo, ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Sigaw 19:26. Ang tanan labaw kaniya. Ang man labaw kaniya, bahin sa pagkatao ni Kristo. Mao kani pagkalabaw sa amahan. Pero sa pagkadios pareha sila. Pero labaw ang amahan tungod sa pagkatao ni Kristo. Kay duha lagi kiniya ni Kristo. Pagkadios o pagkatao. Yawa man sila ni. Una-una nila kay tao ramang yun.
Muna yung usahay nga may tupawak na sa dili mayong pagpasabot. O grabe, mingon mo sa Biblia rituan. Nya, kung lang di na mas Biblia na. Comics man ang gibasa. Manas Biblia. Di lang mo mutuo. Lain supak. Yang atake na to, busang Iglesia Katolika nahimong dakong sayop sa pagtundo nining Santisima Trinidad. Ihimo lang kini sa mga Katoliko sa Konsilyo sa Nicea 325 AD ang doktrina nga si Jesus Dios. Sa Konsilyo sa Constantinople 381 AD ang doktrina nga ang Espiritu Santo Dios. Dili gayud mabasa nga dunay tulo ka persona ang Dios. Walay mabasa sa Biblia sa pulong Santisima Trinidad. Tubag, ang Konsilyo sa Nicea 325 AD ug ang Constantinople sa 381 AD mao lamay pagpadayag sa daan na gagituan sa unang mga Kristohanon nga sa usa ka Dios tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Dili mabasa litra por litra ang pulong Santisima Trinidad apan ang kalugan o ang kamatuoran niini naa kayod sa Biblia. Ang problema lang ang pagsabot sa mga laing tinuan. Unsa may baton mabuhaton di sa anak samahan. Unsa ang buluton samahan? Ang bulaton samahan mo ang pagka magbubuhat, Creator. Isaias 45:12. Deuteronomio 32:6 ug Salmos 86:9. Ang unsa may bulaton sa anak? Ang anak mao ang pagkamanluluwas, Conceivor 1:3-16, Tito 2:13 sa Mateo 1:21. Mao kini Savior. Ang Espiritu Santo unsa may buhat po niya? Ang buhat ng Espiritu Santo baglilipay, tigtudlo 1:14-16, buhat 13:2, 1:12-13. Muning tulo nga nagauyon ang tulo. Una, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kining tulo usara. Ang pag-ingon nga Konsilyo sa Nicea daan na ni kaniadto pas una pang mga Kristohanon nga dunay tulo ka persona ang ilang gituan. Apan walang ma-define. Wa ba tuduki ba? Diha na ni tabong gitundukan sa 325 tungod kay doon na namin nadudo ug sayop pod kapag tulunan nga ang Dios tao ra. Niya na paingon nga ang Dios usara. Way lain. Sa to sayop ng Katoliko kay tulo ka persona sa Dios. Sayop na matud pa nila. Muna gi-define gyud sa simbahan ang magisterium. Ningon ang magisterium nga kining Dios adunay tulo ka persona. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug kining tulo usara. Munay defeating nga doktrina sa Santa Iglesia Katolika o gisupat kini sa kadaghanan nganuman kay di kuno lagi mabasa sa Biblia. Kay matud pila ang mabasa rituan pagkadako bakaka. Dako gimbakak. Nganuman namigos Biblia makasalampi ka sa mga talugita. Ang makasalampi ka mo putla. Karon inisito ta sa pagsabot kay mabasa mo sa Biblia mo rituan. Kadag kay way mata na to no. Daghan sa unay kamot. Nganuman imposible ang di makasani mong kamot. Imposible siyang imata di nakasa. Nga, gihimo ninyo na, sa inyong pagpakasana, kay tumanon makausin sa Biblia, kay babasa man. Litra por litra yun. Ano nang iso por bida? Saan na pagunang-naan ninyo eh? Susiyan ninyo. Huwag mo kay bawa nga daghay mga pastor karon na balik na tinuang Katoliko. Pila na kabuk mga pastor sa karon na balik na. Kapil sa gatos, 140 na tiyalay kabuk ng mga pastors lain-lain nga sikta nga nabalik Katoliko. Nga naman, kay wala sira ang ilang alipatakan, ang ilang ulo. Wala ni sira ang ilang mga huna-huna. Niya nasudlan pa. Muna ang nisod ang panunod sa Katolika. Nga maod yung tinuod. Mas tilan di taon. Muna, naghinahinay tao eh. Inyong gitakig maayo ang simbahan. Wa mo may baw,
nga pag-atake ni simbahan nga gito ko Kristo mo ang pag-atake niyo ni Kristo. Yung gitake si Kristo niya na. Siya nisulti sa Lucas 10:16, ang mamati kaninyo, kisam ni kaninyo, referido sa katawan sa iglesia. Ang mamati kaninyo, namati kanako. Ang nagsilikway kaninyo, nagsilikway kanako. Ug nagsaklikway kanako, nagsilikway nagpadala kanako. Tiyo mo ka na. Unang hinahinay ta, susiyag maayo ninyo. Kay lisod kayo og di mo magsusi sa tinuod. Na, muna yung nitabo nga, usa ka pastor sa kinyo ba, 15 ka tuig, siya pagministro. Ordained yun, minister siya. Nakatungkol siya siyang kasimbahan. Ang tawag Kingdom Church, Kingdom Hall. Nga kanang bago karon modern karon Kingdom Hall. Tungkol siya siyang pabok, pero nakabatikod siya. Kung nakita niya nga, sayop di ay nga panudo, di balhin sa Katoliko. Unborn yun siya. Unborn yun, di balhin siya Katoliko. Yan pagkatao, bunyagan siya sa Cuba. Pero nakita niyang katinuoran, ibalik siya, ibalhin siya sa Katoliko. Si Pastor Noel Dura, saman, hilabihan nga pag-atake na si Katoliko niya to, so pa siya masayon. Pero kadi man isira niya yung pag-isip, iyang abrihan man, ipasuloy doktrina sa iglesia, gisusay niya, kung nakita niya sa katinuon. Manang kamo sa misoon, ususiyaw sa bayo ninyo. Ayaw isira ang inyong manuna. Kaya ang inyong gituan, ang gitudo na gyud sa inyong pastor. Ang pagkatiyaw na ba, huwag magsugo ang Biblia. Si Kristo magsugo, nga pastor, ang gisugo, pare. Doon ay pastor nga gitsigutan, pero pare ka to. Kay dili tanang pastor pare, pero tanang pare, mahimong pastor. Muna namin tinuloy soon. Muna minay ta, susiyag maayo ang kasulatan. Pinagi-usap sa papakutan sa magisterium. Kaya ang magisterium, muning iyang punduhanan sa katotohanan at katinuoran. Kaya matong pa ni San Pablo, 1 Timoteo 3:15, nga ang iglesia, maong halig isukuranan sa kamatuoran. Di na kayo siya kanasibahan, kanang kahoy. Di, kapunungan ba, magisterium, munang halig isukaranan sa kamatuoran, di magsukad ang kamatuoran. Muna ang gunay mga problema, isumbong ato sa iglesia. Episode 3:10. Muna, pare, gisgutan. Muna magkinita. Daghang salamat. Tatapos na ito ang atong tima. Daghang salamat sa inyong pagtanaw o mayong gabi kanatong tanan. Sa sunod gayon, lain na po na tima ang atong pag-iskutan. Maison. Bye-bye. Adios.